I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Ay, antuso na lang nako ang kagutom. Magampo lang ko nga makakita lang kito og kwarta si Samuel. Anak, dali nak, kugos ni mama nak. Ay, Ginoo. Uy, Ginoo ko, pagkainit sa bata. Kainit sa bata. Ginoo ko, tabang! Tabang! Ang ako marong asawa, nangayog panabang. Ginoo ko, unsam kay nahitabo. Magdali ko. Ginoo ko, mga silingan! Tabang mo! Suminita mo, ha? Samuel, ang atong anak, init kayo. Hilabihan ka init ang lawas. Usa, Dali, duulon ta ang bata. gihilangta ng atong anak. Ambot lang, basta kay kalit lang siyang miinit. Ang bata. Dong. Di ba lang kiniinit ang bata? Ha? Uy, dili naman init ang bata. Iingon ka kay init. Init lagi. Kung gusto na unta nako ang bata, pero init kaayo ang iyang lawas. Maog natarantar ko, ug naglibog ko kuno say ako buhaton. Pero dili man siya init. Ngano man di ay ito? Nganong miinit man siya? Magdako ang maong bata nga naa na kaniya ang mga gahom. Mateo. Magdako siya nga makita sa iyang mga ginikanan ang talagsaong mga gahom. Unsa ang maong mga gahom? Ang gahom sa kinabuhi. Unsa? Uy, ni katawa ang atong anak. Ang among anak. Dong, ayaw na baya mi pakuyawis papa ni mo ha? Ayaw baya, gyud. Day. Ako na ipahibaw ni mo nga nakakita na kong trabaho. Tinuod ka, Samuel? Oo, mensahero. Ay, bastante na na. Ang importante nga doon na ka na'y trabaho. Og dili na tama siril-siril og pangita og kwarta para makapalita og atong makaon. Gusto na gyud kong makakita sa mong bata sa personal. Pero unya na. Unya na kong muadto niya kung dako na siya. Aron sa pagkuha niya. Aron akong bansayon. Pero mutagan pa og pila ka tuig una kami magkita. Pas ang pagdangan sa panahon. Og moabot sa unyang panahon nga mag-abot sa unyang among mga taon. Samuel, tanawa ra gud ang bata. Oh, gisingot man sig maayo. Sa manwa ni mo trapuhi. Gitrapuhan man, pero ingon sa magtubod man ang iyang lawas sa tubig. Unsa? Tanawa na gud, sige gud og tubod tanawa. Bitaw, no? Samuel, akong nabantayan nga ang akong gibati sa una, mausab ang gibati sa bata karon. Telma, Kadtong nagmabdos ko niya, ingon ani sab ang akong gibati, dili ba? Oh, Telma. Samuel, makapalipog. Telma, tinuod yun ang giingos tiguang nga nanabang nimo. Nga dili ordinaryong bata ang atong anak. Tinuod yun kini. Wow! Dako na akong anak. Magtulo na kabuhan. Oh, Telma. Samuel, malit ka na unya sa imong trabaho. Ay, unsaon nalingaw pamanggug ko sa atong Ay, anak, bibi, God. ambi na ang bata, be.
Og ikaw, lakaw na. Babay, nak. Biang bata. Nak, babay na ha. Adto na sa papa. Sa sunod na lang sap. Day, adto na ko ha. Unya, amping mo din Ikaw, Sab, amping. Unsa ba kang sugon? Kabugo ba nimo? Sir, pasensya na sir ha. Wa na ko makuha ang imong instruction kagani ha. Importante kayo kung gitugon. Simpleng instruction, maglisod ka pa og kuha. Sir, usbo na ko sir. Sorry gyud Mao lang sir. kinitiman ni Samuel. Sa sunod nga makasaha ka, dili na ko managana sa pagtaktak nimo. Sir. Paita sa niya mong boss, oy. Bisag wa siya magklaro sa iyang instruction. Pero nangasaba, nga wa na ko matuman ang iyang instruction. Sige lang. Antos lang yun. Saon, lisod masabugway trabaho. Ang importante nga dunay makaon ang ako asawa. Kinahanglan nga makatigom-tigom sab ko. Kay magdako na ang akong anak. Maong kinahanglan nga makatigom yung ko og kwarta. Day, pasensya na day ha. Mauri yun na ako sweldo. Usao naman ko'y deduction ko. Ay, okay ra ni uy. Ayaw ka balaka. Nakasabot ko. Pagka masinabuton yun sa kong asawa. Oh, day, ang atong anak, asa man ha? Ay, tuwa, natuhog. Ako nga tuon. Akong tuparan. Day, usa may gusto nimong ingan nining atong anak ha? Ikaw, o sa may imong gusto? Ako'y mong pabuton kung unsay ingan nato sa atong anak. Oo. Sige kay kun makatigom na unya ta og kwarta, ato nang pabunyagan ang atong anak. Sige. Unsa may mayong ingan ha? Ay, Dalmasyo. Unsa? Madalmasyo ka karon. Ay, ako nalay mangita og ngan, oy. Kakaraan ba na nga na, oy. Di kas Dalmasyo. Kini na lang. Procopio. Na, samot, dili ko anak. O di mas waka, o di ba istas. Na, samot. Ay, joke ra bitaw. Ay, ni anak ko'y nahununaan nga pangan. Sige, unsa man na. Minard. Maynard? Ganahan ko nga Minard ang atong inga niya. Ikaw. Nindot man sabna nga pangan. Maynard. Day, ato na ko day ha. Sige, amping. Ikaw sab. Kuan, kanang ay nalang pagluto alas to pagkaon ha. Kay sweldo bayaron. Magdara ko pagkaon. Nahala, sige. Ya, ato na ko day ha. Love you. I love you too. Ay, maayo kay natuog pa ang bata. May papahimusla na akong higayon. Manglaba ko. Ay, medyo ubay-ubay na naman akong pulingon na. Taod-taod na sa kuwa makapanglaba. Kini, higayon ko na ni nga manglaba ko. Aray, kasakit sa akong buko-buko. Pero maayo na lang, oy. Kay nahurot yun ang tanan namong bulingon. Uy, ang ako ding tuong anak, wa pa man siguro magmata. Kay wa may kasika sa suod.
wa gani mo hilak. Akong atuon ang bata. Dong, Minard, ni Anas mama. Wa pa ka mo... Uy, ang bata. Wa na siyang gihigaan. Ginoo ko, hain ang bata. Hain si Minard. Nawa ang akong anak. Nawa si Minard. Kinsay nagkuha sa akong anak. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!